Giembargo sa mga personahe sa lokal nga gobyerno gikan sa mga vendor sa premium market sa Panabo City, Davao del Norte ang unom katimbangan ato sa gihimong inspeksyon adlong Miyerkules, Disyembre 17, 2025 kay napamatud-an sa mga opisyal sa LGU Panabo nga namintaha kini sa mga tawo hilabi na sa mga mamalit ug produkto. Gihimo kini aron masiguro nga sakto ang timbang sa mga baligya ug mapanalipdan ang mga konsumidor batok sa pagpanika sa mga vendor hilabi na karong holiday season nga gilaom ang dagsangon sa mga tawo ang palengke. Pabayron og 2,000 pesos na multa ang mga stall owners nga nakalapas sa balaod ug dugang silot ang ipahamtang nga may kalabutan sa ilang business permit. Ang inspeksyon hiniusang gihimo sa mga personahe gikan sa City Economic Enterprise Management and Development Office, City Treasury Office, Civil Security Unit, Coast Guard Panabo, Kapulisan ug uban pang ahensya sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.